Kay sa balik-balik na mga tug hospital, nahulog naman gud mo. Mga siling-siling ginagmay kay balik minsan isa makat bangisda anja agam mo dang bugas mga unpod. Batang gamay. Oh, nya. Kahilak ko batadan ni. Nya gamo po. Naabay pa mo mabayran na mabayran mo utang. Among utang na may motor, among utang nya. Asa mamilain nga. Wa mamilain mga padungan kay manang niingon nagulaban nga. Mga tagtabang ni kuan kay mo ni mari mga paagi po na mga daling magtabang kay daga namang mga tao na mga cellphone mga nagpasalamat po dako ninyong tanan mga followers ni Idol Kagahi nga may gihatag og kanang paagi nga gihatag ni Ginoo nga paagi na may makatabang pud namo ug nagpasalamat po dako nga tupos Ginoo nga na mga tao nga daghan mga kabubuton nga mutabang na mga ingani nga mga kailang kay okay man taga mga kailang nga kinaamo lagi sakit ang bana maminito nga mo kalit og ingana kagrabe di naman nun sa makatabaho sige sa paningkamot sa ning kalit naman na sa kagrabe nagkatulang mga nakagapan siya nga maningkamot nga kanang na di lagi makakwada na yung mga bata di lalim na lugar na ako o asa itong mga lugar na intabang na mo dagang salamat sa intabang ang Ginoo na bahala mubarak ninyo anak kay kaning ko tabi sa ginagmay nga ko na tabang din ako moro na ako may sura nga salamat ra gayud ninyo makataning kaos may ginagmay kasi madugtog pa ako kinabuhi. Maro to mga kagahi. Daghang salamat. Good morning mga kagahi. Karong adlaw guys. Ano sa kanito ning tan-aw na. Karon guys, nakailis kog ing ari kay magpa-cash out na mi sa mga kwarta nga nisod sa GCash. Gahapon 15,000 man to gahapon. Karon wa ko kay pagpila kay tuwa na mas undoy ija mang GCash gigamit. Kay arong mailan jud pila kawa may sad jang GCash. Zero balance man na jang GCash pero mi aga kay naman tay sad gamay pang palitay gatas ni Dalton arong di masagol. So wait sa ha. Ambis na mo kuan be, cellphone. Anaw na to pili sad. Kani? Nani signal wa. Ya jang cellphone karaeuteun. Luja so. Tanaw na to. Ikuan sa gimong kuan be, fingerprint. Wag ko kay bawo danis password sa Facebook. Mami pakialaman na account. Ani ba na di naman maka. Bagag takol. Okay, so karon tanaw na tug pila basta gahapon 15,000 man to. Ay, di man di pakita ko ano, pino. So kaya itong lamdag kay ngit-ngit. Kung sa makagahi kaya rangit-ngitan, naglilibat ko. Na. So mo na, uy, nadugagan. Mo na isod karon guys as of 8:43 in the morning. Na 16,610.29. Nada nihatag siguro na point. Ag pila man jud dani 2 piso. Nada piso kuno undoy dani. Na piso undoy dani. So ag nisod tanan is 16,609.29 kay kaundoy man ang piso. So man natong i-cash out karon atong ihatag. Pila kay bayad pa cash out, marag ang naibaw andari kay baw. Bukas way gud magpa-cash out og GCash dari. So aman ni cash out para diretso na sila dito makadawat sa cash kay wa pud sila kalibutan og maingani. Naghimo ko nos ate og kananay GCash account kay hamatong gina nga pahimuon kay arong agent na laman i-direct. Naghimo na ko nos job pero ka mo og verify so hapud jang tabangan ron. Nga verify gyud GCash para sa future nga kuan nato na laman i-direct kay arong di namin maghatod-hatod. So maadto mi guys sa naglibog pa kog asa mi pa cash out na aman didto padung ag merkado na didto mamili ra mi didto kinsay brato-brato. Kanang brato-brato ra kaltas ba. So daghang salamat kadto guys sa injuhang kuan gihatag para nila kay dako kadto nagtabang. Agray. So nalipay ko nga ning kabat-kabat jud pug dako nga amount makapliti sila or lamang pangkaan dito kay naman ko ning malasakit mutabang man sa ospital bill
Magsikar tag tiwas dito nagabot sa ila. Init man. Di ana mi guys, abot na mis ila ate. Diyan napaka-shout na pud na ag katong injong ipang padani diyan. Wa ero te. Wa. Dili mo abhak itong bagtak ni. Hana mo si kuya o kira. Kumusta ya? Aja buntag. Anjo sa mag injong chikas. Nahimo na maka. Pero wala lagi ma-verify pa. I-verify pa na mo na kay ID. Sa guys, sabot na sana diya. Doy! Ali! Watan sa undoy. Nalagi kay ID. ID ramang gud na. Ay, kita bangan sa mga. Basig palabi kag stress. Ay, pag palabi. Migilan tana. Di karaw mo tagi, mo lagi. Di mo ba ka nang buntag na? Pagmata niya. Nagbata lo, dyan ko na yung bata. Ang tanong magi. Sakit, gikalintura po. Kanina ko bukan mo na kasi nagsigilan sa ubo at lawa. Dyan ko na bata. Ingan bitaw kuglain nagigidang ubo ka tong ditos bay. Ni kuglain nagigidang ubo jud kay murag nay. Antibiotics yun kinahanglan na nate. Nag-inom naman rin sa kamuk si Club. Kano sa man ni magipa-check up gapon? Pwede bata mo si Club. Pwede man. Mali dyan, nakainom naman siya. Basta humana jud te. Ayo ba jud undangi kay mo jud nay makadaot sa tawo ng Ang problema naman kung kagaya kay pwede dyan mainom kan tanan kay dyan ibuwa. Pwede sirap. Tingal. Marami sira dyan dyan. Di, gamay-gamay jar ana. Gamay-gamay jar matuni ja. Pwede ug gani jay pero kasahag pangi dai ngana. Yung lagi mo yun hinan mo ka diretso sa dati. Inom be. Inom tambal be ha. Harong maadjog ubo di na mawain mo ubo ha. Inom ha. Very good bitaw ko. Bright bitaw. Ano? Wanita mo din namin. Kuan manggod kanang murajog naji lam jud jang ubo. Lagi, sige lang man ay puto, mo na may nagiyo bakang paminag dyan. Ang gabi no, hindi na dyan yung gado na kubo, karon na dyan kadlawon na pit. Di pa pud mo makalarga no kay na pa may bata. Karon sa lagi ang aduro kagahi. Ya, nita. Og bisan pa kamo paning dadon, di gapon ko dito na gibati ni Di madudama. gyapon di ajon judad alaman na halaman. Kay luoy na to. Lagi. Kalisin mo din bata. Umahi mo una kakabinlan mo kadihag mo na mo. Wala nila ang mga Ayaw junadad arang luoy ya na. lagi inja. Simbak po mga sakit dito daghan. Di sa po na mo bijaan og di na. Di kuan sa laman na kanang ipakuan sa laman na insa Wali sakit. ka kumadaot, problema bata. Luoy jud bitaw bata. Wala yung uday inja. Aka tudloan og verify nga kay signal na ni. Wi-Fi. Ha? Wi-Fi. Di kay signal man to yung cellphone. Di ang i-verify gid ang Gcash tab ang butangan tudloan si ate ba kay pero na jay Gcash. Nagi cash out eh. Kinsi man to gahapon no, di pa may ning dugang. Nahimo nang 16.5. 16.5. Diyan nagi cash out daan. Happy chun do may scam. Ano man. Ano nagana lagi ngana nay mga manawag ni bumig tagaan ka ng 30 mil. Tagaan ka na nga ni hagsyon do kay happy chun scam. Kay dami ni tawag ni Jambayot, muhatag ko no 20 mil linjo. So kaya nga do na mag-UTP. Kato magingin ni mga UTP. Ang kanang UTP mao nay kananay kanang code ba nga dapat ikaw rin kay bonja na kay pin murag password sa imong Gcash di dyan na nimo ihatag sa kinsa kana mga ni mga ibaw imo rang kapikas barol nga na kay makawat kaya pwede sila mo open sa imong account ug na kay kwarta do kawaton kapit lagi maimpas ni mga kwartahan eh Kita mo number. da Di naman siya magpa. ayo jud dyan na ra pa si manawag ng mura jud tinaud moingon pa sila kondisyon eh hinaan pa sa kanila may sugot gina sila nga dagkang kwarta mo hatag kaya wajay mo hatag jud nga ingan ang kantinara ang kani naka-accumulate mga nanghatag ni piso 2, 5 ang kinadak-an nga nanghatag din nanghatag og 2,000 salamat kinsa kato kaya di man mahawi bawaan dyan ay mga nangument pa to sa kananay kasa comment ba og makabasa ka ikaw lang may reply ug gantay na may ganay mga juog mga kuan ihatag Nangatag sa ampul ni. oh kanang mga nga ikaw na mo kuan na di na mo apas man Amang balik-balikin kagahi og na ako signal naka. Chante laman na ako ni mismo na kuan nga jud ko ni mahadlik magkukumbutang sa imong Gcash yan jag ikaw may mas ka mumuisit na lang ka naman kani mo. pwede rag sa messenger di pa makitaan pero gato mo kung ibutang agi mo mabiton di ko basta-basta mabutang og Gcash sa mga kuan ha sa jang ikuandaan i-briefing kay naalagay daghanay namang ko mga naka-follow sa ang page nga mga scammer
Lagi. Kay gang maguwang si Tere sa una, di ba? Kailan ka Tere. Oh. Nakawatan man sila dito sa Smil ba to, doy? O, gikuan mo siya ka nanay. Giilad sa mga istorya, ba? Alam niya mag-istorya dyan. Nga na, pansyon lagi ko nung watag lagi ko nung 20,000. Diyan kay gikuan man. Zamon, ito yung gihatag ni mo. Dara guys, dara. Salamat na sa mga tabang. Kani mga piso, mga dos, itong ipada. Dara, napuon agad dyan. Kay, bisag mga piso, judi ay, maabot judi ay daghan. Oh, ang ihatag ni ate si ate na pa ito. Napoy, namoy ng dulit ng ato. Kagay, hindi na di. Kuhan sila mong kauban ng isda ay. Ay, ba, dyan mo. Hatag sila, lupang hatid nila dami. Very good ka, jud ilang magkauban mo Sa isda. tawag ko pa nang i-post dito, nagkubarwa ka kay Kas na may nag- Sa ginaraman na, taguyan na raman na, yung dugang-dugang si Suko, anan dyan, ugnay, kita na mo comment sa post ng mga jud, na di ko kaapas, lagi kaya na ba jud ko kukuhat lain. Ako lagi Reply sila lang. Tingnan na Ano ikaw. balik-balik ka ng comment kay. O, nga si, ako ni si ate Alma, nga katong, nga na ikaw na bala, kaya di ko makaapas lagi te. Ako harang mapas ka narang musulod sa Gcash, yung undoy. Kana sila man yung Ugna pay mo dugang, nga mara pangibalik. Oh, dan Ang kana ana naman. magi. Ato na lang mari ka kadto may scam ko ba ja? Di man ka mas kampas, di dyan mo hatag imo mga pin. Dapat. Pero na, delikado dyan, na uban nga mga, Nay may grabe. Ay, malagi tong dining hatag na kagahin na ang Gcash. oh, musulod dyan hinuna, pero na-limit. Kung ihatag na, imanatag yung Gcash, for example, ag-limit ni dyan, 10,000 ra. Diyan na yung hatag, kaya ka man ka na-verify, kung verify ka, may mo ng 100,000 ag-limit. Nanapailain nga pang verification ko, ano pa nila, may mo na pag 500,000. Kung ka ma-verify, ag masulod sa yung Gcash, gamay ra. I-decline si dyan, bis na yung hatag ni mo, dyan, puno na yung limit, di na kadawatin, di na nila dawatin. Masayang na to. Sayang. Di si Jack hatag ni mo. Mabalik ni Jack. Di, mabalik ni Jack. Pero di Jack hatag ni mo. Panusod. Dara guys, ano hatag ni ate? Yung chismis ako bigay may. 16.5 ni. Salamat ka sa pagahi. Hoy, di, dyan na ako. Adyo, salamati. Sila, ikaw raman ko hatod. Ikaw may paagis Ginoo Oo. nga aron matabangan ko sa mga imong followers. Salamat sa inyo. Salamat ninyo ha. Nayo, og nanapoy mo dugang. Dito. Pero pwede ra dyan mo ha. Ibutang na to. Basta ayo lang pa. Hoy, mas kamera mo nga. Wala pa na itong kamot. Di na laman to na pansin. Hindi, kasi, di, may nga nga, gikan sa bangko, na code mo sino nagikan sa bangko, mapas na makod-code na ganina, dagikan sa imong cellphone, mo text ni mo nga code nga na, ayaw dyan ihatag nila, bahala gawin pa na 1 million, banta dyan. bahala pag gawin na sila 1 million, nagihatag nila ni mo, adjud kay, naghang magwang na biktima na dana, sayang lagi, gihurot pa sugsud, kaya di ba pagka mo recover, ako pa nag-recover, pag recover na, na-zero na gani. Sayang. Ang hadlot ko hindi ano kay Mayran mo man na ko. So guys, ang iba tayong Gcash ni ate kay aron lagi po aga ko pwede na ko aga. Nga na ba Kay kinuoy bundag mabughat na pud ka lagi. Ako nabughat kaling ko gabi. pero kuan naman te kana na i-update naman na ansara mo. Sige lang ako text nimo. Og na ansara mo nga na kay aruha po sila maingnan nga. Ngayon na nakadto na mo. Salamat ti Ajo. Lami igod untag padugangan pa. Mudugang mo guys. I-direct na laman na ni ate. Mas ayo ba siya pas kampi? Kay sayang ka Ajo. Hinaguan ba siya pa na sa tag mga kagahi. Ja, kanang aguban po na ng gilisod po ja. Pagka nga na malagay na itabangon nga na nilalang pang isakripisyo ilang ginagmay. Salamat din Jo ha. Kay makatabang dito nila. Mayo na laman. Ako makapliti na sila. Kuan ra bag pliti or 600. 600 na? Agi mong bata init ka do? Di na zawa na lang kagay ububo na naman din ni Ija na tigbuto. Asuhan na to center. Daman siguro to center pa aso. Asuhan lang na. Aw na pero mo palit kag aso. Ito ipakita si kuya to ra si kuya to ah. Di mo gud ni ma-zoom good ay ana ra to ra si kuya to ah. Gwapo mo kakita sa atong una nga video tanaw tong una nga video na magkaroon makasabot mo nga nung naan sa may nga ni ganong na kwarta nga na mao toy tanawan ninyo ra makasabot mo dya. Kung naamoy dugang guys nga mga additional ninyo nga kanang tabang ni ate ni kuya, ari ibot ang Gcash ni ate dani sa comment or sa caption kay ano i-direct na lang ninyo dagto ni ate dya. Comment lamang po ti pagpaila ti kay ikaw na ti kay aron pwede ra ba silang pwede ra mo bo direct message ni ate sa isang Facebook kay ug na maiba po Gcash gusto magpadag kwarta
Ato na naman ati direct kaya gari pa maagi na maglisod ko. Busy lagi ko ka. Maglisod po ko kay kanang bata breastfeeding man Gabag pibag ko ka lagi opera. sa kabuan pero murag ni Operasyon mo po ko kagahi. Asa man na mo? Nagkani pag anak na Ah, niya. sis. Hindi. Lagitid mo, lagitid Lagit mo na po po ka. ko. Magnungul. Nang dali ra ko ko kanang kasi nga dani dali ra ko bugat. Mano magkurog-kurog. So guys sa mga kwan di nagi ka na ng kwarta kay laba po ko mga kwarta pero lami sa kilay. Di ka na sa mga tao. Di ka sa mga tao nga ng mga followers ng mga maadyo. Thank you very much. mga Salamat taday. din yung tanan. At ito pwes sa ate Bek eh. Anong kinasing-kasing ni Jang pagpasalamat. Na-record mo itong kung ano biing nga. Nag-practice na rin eh sa diskurso. Sige. Salamat mga titas atong mga sa mga atong mga kagahi nga nananabang sa among mga nagi-share, nagi-comment, nagi-like. Nga unta nga kamo Mga pag-ampo pa jud. kamo makatabang sa among problema. Ug ang Ginoo na lamang po'y maantigo sa inyong kaayo diri kanamo. Ug tagaan pa unta mo kanunay blessing pod sa inyong kinabuhi. Salamat sa tanan. Kay ugwa rewa minindoon ni Idol Kagahi di gud ko matabangan og bisag ngani nga financial wa mi laing matpadungnan kay mami mga kanang kabtangan kay mga pobre ra lagi pod mi daghan mapaninong nakahibaw ni among kahintang kay ugway sakit makapanginabuhi man mi Sakit no? makapanginabuhi man mi Kagahi. Gali naman kay naay sakit gihatag nga di man ang masabtan kung saan sakita kay sa balik-balik na mga tug hospital nahulog naman gud mo mga sibing ginagmay kay balik mi sa makat bangisda anja agam mo dang bugas mga unpod Batang gamay. anja Kahila ko ba tada ni? anja gamo po naabang pa mo mabayran na mabayad mo among utang na mi motor among utang anja asa mamilain nga wa mamilain mga padungnan kay manang ni nga nagulaban nga mga tagtabang ni kuan kay mo ni mari mga paagi po na mga daling pagtabang kay daga namang mga tao na mga cellphone mga nagpasalamat po dako ninyong tanan mga followers ni Idol Kagahi nga may gihatag og kanang paagi nga gihatag ni Ginoo nga paagi na may makatabang pud namo ug nagpasalamat ko dako nga tupos Ginoo nga nay mga tao nga daghan jud mga kabubuton nga mutabang namo nga ingani nga mga kanang okay man taga mga kanang nga kinaaman lagi sakit ang Balik na likod bana no? maminito nga mo kalit og ingana kagrabe di naman nun sa makatabaho. Sige sa paningkamot, sa ning kalit naman na sa kagrabe. Nagkatulang mga nakudapan siya. Nga, maningkamot nga. Kanang na, di lagi makakwada na yung mga bata. Di lalim. Magampo tati, nga dugangan pati. Kay murag di pa jud kaigo. Di pa jud kaigo. Nanigtabang po Kagahi. Upuan ka tay murag daog nga pud sa ko. Kanang congresswoman mo. Ingat man itong idaan ng abanan ko Bis niya. WD tiningad ko na mo. Umat ko na may anak lunis. Kay Kuan ito? Ha? Oo, kay wa sila diha. Kana nay kuan sila kana nagbanding ba? umat ko na si ang idaan. Dako na kong Di ba sigunahan ni sila ba kay emergency? Pa? November pa. Kanalay ko na pundo po. Di, sagdi lang pato alaman kay para ma-line up ilang papel. Mapoy ko asang idaan para upuan ay paabuton. Line up na daan ba kay daghan mo gud na si daghan ba jud ni do. Ang uga mo kamong didaan. Asa man di mo Gcash bigat ang tanawon. Kasi pwede na ta verify. Di naman ko nilang wifi. Haman ta. Hugi sa ano di wifi ba? Ana di hugug. Naaman dia pero para naging Ako, bisag ka rin sa lugod ka na tanagan Gcash kay ang ibo. dada naman narigdi ka. Di man ma-open ka o siguro load. Ayo ba ni panghatag ti ha? Nang gi-briefing si ate sa mga scammer. Ibalik. Ha?
Mas dito sa Gcash ba? Nga tulay ko no. Mo ra jud, di jud ni mo hatag imong impin, bahala mo kinaun sa kalibutan. Bisan pag may tagaan kag milyon, mudunit ko nimo milyon. Nay mo text nimo taga kuan, kinahanglan nimo isinahan ang code. Karon dajon, ay ilan na. Basta na gani mga code nga ipasin. Oh, nay mga pin-pin, may nga nay pin nga hatag na kay di ma-activate ang kuan sa BPI or sa bangko. Ug di nimo isinahan na. Scam jud na. Scam jud na. O kaya gusto na mo tabang nimo, mangutan na rin na sa imong number or ngan. Kaya na may iban nga gikan sila sa ilang bangko. Diyan, na mga mangan. Di ba may nag-comment na Pero mga number na gani, mga kuha na gani, kanang mga, tawag na mga pin, may pero di na sila may nga pin. Kaya ma-detect man sila, may nga na sila code, or naay number, may naay number nga gisin, isin mo na ho. Kaya na may mo text na ni. Once nga kuan na mo text na ni sa imong inbox, may nga mo na imong pin, mabasa biton imong wag ibigay, may nga biton na kahit kanino. Profile. Ay wa jud ka na verify pati. sa mga kalugar na ko o sa itong mga lugar na intabang namo. Nagkasalamat sa intabang. Ang Ginoo na bahala mubarak ninyo anak. Kay kaning kwarta sa ginagmay nga kwarta nagtabang din ako. Moro na ako may sura nga salamat ra gayud ninyo. Makataning kaos may ginagmay basi madugtog pa ako kinabuhi. Maro to mga kagahi. Nagkasalamat. Salamat mga kagahi. Okay guys, muli na mi guys. Si ate, matupan sa ate sa health center kay jang bata jang pa-check up po. Dino ko, himbis kay napay problema si kuya. Mga bata na problema pa. Apil. Salamat sa inyong gihatag. Te, og kwante, og makinahanglan ka. Gamit na salamat na para sa bata. Hindi pa makapot mo makalarga si po. Kasi mga lunes at martes kay mag-asikaso po mga papel dari sa Magkuha pa may kuhan sa imjang MDR po. Sa Health, importante to. Sige na te, kay rumad ko na nasa kuan. Oo, salamat.